Mateo Kapitulo 11. Unya gisaway pag-ayo ni Jesus ang mga lungsod, diin niya himua ang kadaghanan sa iyang mga milagro, kay ang mga tao didto wala man maghinulsol sa ilang mga sala. Pagkalaot nimo Kurasin, pagkalaot usab nimo Betsaida. Kay kun ang mga milagro nga nahimo diha kaninyo, didto pahimua sa Tiro ug sa Sidon. Ang mga tao didto dugay na unta nga nagsulob og sako ug nagbulibod og abo sa ilang ulo aron pagpaila nga sila naghinulsol sa ilang mga sala. Busa, hinumdumi nga sa adlaw sa paghukom, ang Dios mas maluoy pa sa mga taga-Tiro ug sa taga-Sidon kay kaninyo. Ug ikaw, Kapernaum, abi nimog ipahitaas ka ngadto sa langit? Dili, itambog ka hinuon ngadto sa impierno. Kay kun ang mga milagro nga nahimo diha kanimo didto pahimua sa Sodoma, ania paunta kini hangtod karong adlaw. Busa, hinumdumi nga sa adlaw sa paghukom, ang Dios mas maluoy pa sa Sodoma kay kanimo.